Muna akong alaga nga aso, guys. Kinahanglan nga magbuhi kita og iro para bantay sa kawatan. Kaon to koy. Tuy tuy. Muna siya, si iyang pangalan si Whitey. Whitey, gutom ikaw Whitey. Tukoy. Uhaw ikaw tubig Whitey. Ang Whitey, tukoy. Bisan bitog na ami iro, guys. Kawatan gihapon mi, guys. Nawala among tangke sa silin. Ang halin sa kanang tindahan kawat gihapon. Pero sige na lang kay mailhan man ni kanang muaw-aw man ni siya og naitaw. Kinahanglan gid nang moalaga ta og aso, guys. Laban ni nako akong aso, guys. Asa namang kapaingon? Ang tukoy-tukoy. Diara ka, babay na. Babay na tukoy. Ang tukoy-tukoy. Ang tukoy. Bisan asa ba ning atong mga iro, guys, mo paingon kung dili na to huktan. Kinahanglan gid siya huktan, guys, kay delikado kung naay mapaakan. Mao na nga among gihuktan ang among iro. Babay na tukoy. Dara ka ha.